Posible ba nga ang tao mahimong sakop sa Dios ug sakop usab sa dautan? Mayong adlaw nga Huwebes mga kaigsuunan, Marso 24, 2022, sa ikatulong semana sa Kwaresma, kini ang palandong, mamalandong sa pulong sa Dios. Ako usab gihapon ang inyong ubos nga alagad, si Padre Jason Facunla, Parokyal Vicar ni St. James the Apostle, Sugod, Cebu. Ang atong ebanghelyo gikan ni San Lucas chapter 11 verses 14 to 23. Diin human si Jesus naghingilin sa yawa nga Amang ngadto sa usa ka tawo. Gipasanginlan og gidaot siya nga gahom ni Beelzebul ang iyang gigamit aron sa paghingilin sa yawa. Mga igsoon, kanunay nato kini madungog. Ang tao nga magbuhat kanunay og maayo iya gayod sa Dios. Samtang ang tao nga puno sa kadautan iya gayod ni Satanas. Apat posible ba nga ang tao mahimong sakop sa Dios og sakop usab sa dautan? Mahimo ba siya nga iya sa Ginoo sa Domingo og iya sa demonyo gikan sa Lunes ngadto sa Sabado? O kaha nga mangawkaw siya og kwarta o gunya muhatag og limos sa simbahan o sa mga kabus? Sa pagkatinood mga igsoon, walay tao nga makaalagad sa duha kaagalon. You cannot serve two masters at the same time. Para kanato ang Ginoo lamang ang angay alagaran. Likayan nato ang gibuhat sa mga dautan. Likayan nato ang pagbuhat og dautan tungod kay kini magdala kanato sa dalan sa kaalautan. Si Thomas Brooks miingon, Satan promises the best but pays with the worst. Nagtanyag siya og kalipay apan bayran ka og kasakit. Nagtanyag siya og kinabuhi apan bayran ka usab og kamatayon. Dili man kita perpekto, apan diha sa grasya sa Dios, mahimo natong pahariun sa atong kasing-kasing ang kaayo. Magampo kita. Tabangi kami o Dios o Ginoo, aron mapuy-an gayud namo ang kaayo sa among kasing-kasing, ug likayan ang mga dautan nga huna-huna, pulong ug binuhatan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo, uban sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen.